si Maranghilen eh. Hi, good morning. Baktas na po ko. Padong day ko ron sa ibabaw. Atos amang kapunungan sa pundo. Kay maghatid na po ko og butang. Kay bre kada uli na dali na mazima itabuan. Insakan ra ba ning among kapulungan sa kadanay sa makamatay. Maghatag na mig 150. 150 na kada na may tabo og tag 3 ka kilo nga bugas. Sada may namatay das ning agi nga aling wa mi dinhi mo nang hatdan na ako'y dang bugas. Matag na ko og 300 hangat. Ano po sa akin ako alas makilid. A few moments later. Hangat. Yan ako sa basket ulan. Basket ulan sa puti. Sityo puti. Yan ako sa kapilya. Hangat tabi. Nakapadong na reilas koan sa lumi. Igawas ko sa papel sa koan. Ayo. Dami, naglapos ay isa. Napitaw. Sigado magyapag dito. May motor. Uy. Ha? Ikaw din? Kung manakagkaon, ako may lang salina na kay ikan mo ng lakaw barangay. Ay, malang pantada na. Nagkaan naman na siya. Pawal ah. Ikaw tayo, nagkaan nagablang hoy tayo. Ngayon sa mukha ko lang. Sinong John po. Kanan dito po. Alam mo yun. Ngani, paniyuntunan na ito. Oo, naman ako. Tatay, ka malang makagablang hoy. Huwag na maadyo kang pakiram nga nakainom ko sa itong ginseng, hani ba? Inom ko tro. Di. Wala may tipog to. Wala yung sulod gamay na inom. Mapasing John. Huwag ang kunin mo. John matiginom diag. Wala na. Wala sir. Oh, palitan to ko lang ng lita o kuan. Ato. Oh, wala ka na. Oh, ha? Blind by. Ato, mga juk ka. Mo man na ginana jang bibit-bitan og nay iro. Sundan man sa iro. Nakakita na ko. Sundan ata ko ja og di isa-isa po ibut atangagan man yung iro mo na mawagi ng plat. Ano pa ka ulit din? Mo sa naglangoy. Kaya uy, kahit naman rin. Lami noon. Eh, Ato ilabog. Ito sa buwad. Bawal sa puko. Lagumot pa ba? Wala nung litak. Dam nakaklas yung blanghoy. Nahilo. Aglindag lain-lain. Nailindag og puti. Nailindag ngayilo. Pero unod, para naman ilulong puti. Napisaging umako. Hanto, nagsangalalay ko no. Di na pwede na mag-usa. Mo na gihuwat. Kini. Oh. Wa pa. Kana job order sa electrician.
Sa ako na ba yung minata? Sa means nila. Wala nga nasi mo sa una, Jen? Wa. Buhol, dos, electric, Sige. cooperative, and corporation. At cooperative. Kantagay, hagna buhol. Agmin sa buhi. Sa mga number man na, cellphone number man na. Aso daw tus kanang ubay. Kay kuan. Mas lami og ana ka magpa-membro kanay open bitaw kay didtong putuan na nas bating. Isang gipapalit daris kuan kay lisod og Application. ka ato ka pa sa ubay maglakaw o maglakad. Puspusan na raba ko kung anong di ko makahuman. 0050. Anja, Puspusan na lagi ko ko. Bunaman ko kung di ko kuhaman sa process. Martis kaning seminar di ba? Oh. O Martis pagka dito mo pakita dadto. Karon, Martis. O karon lagi anta. Mahabol ka. Ngadtuan na naman tus kapitan sa SB. Kung nga ko kapitan sa SB, di ko makahandyo. Mauwaw ko mo handyo sa SB. Nickname. Bahala na, sunod kuhan. Basta nahamahaman ng papel. Pirma mo rin, member consumer. Kasi yung pirma din eh. Ano? Number consumer, na may kondena. Awa na, wa na. Wala na ikikonsuwa pa may kulgas. Sila na yung magkondena. Pa mo ko yung agi. Tuwa naman sila nakapirma ng kasi. Pinakasimana ko balik-balik sa buhi ko. Serve type of consumer na ka mga kung ano ni na mga date membership nga name nickname kung ano dito di na din ni pirma Mura ka ilang nga to ubay. Ito si Ja. Ag sila si kuan nga tupog ubay. Si. Kadungan. O mo ko ilang kadungan. Kaya pag simila na ang mga kaban tagalaon yun man. Aga ni bang imong kauban na nas kanang pagkuan naman nagila. Wa man ko kaban na ni kasi Wilma man maprobahi. kanila rin pang pirmahan pa ba ni Wa naman. Wa. wana Jabo din na ni Ja. Ija na kay siya pag siya nag-instalar. Kasi may nag-install. Kay katong ka sila nag-iingon. Lahat kuno sa una na. Lahi na ko sa una pero di jud. Kay wa di isa ni kabutang na ring control number sa buhi ko. Di pala ito siya lisensyado. Unsa man to siya? Ag kang GR kay naa naman mo nang di na kinahanglan job order. Kay di ang kay ugwa pa ni control number kuha pa kog job kuha pa GR job order. Sa ubay. Oo, ag isa kay naa may ija di makita man na o na ag isang ko ano. Bago pa man na si Jas nakasud sa barangay si Philip. Ha? Bago pa na si barangay. Maura ba si kay dyan. Kanay mong bahay. Katong pag-una ng pikas. Nana ba? Papadya. Kuya ko mo niagi ko diyan matumpag ba? Katong paghan ko, patay ko. Na, tumatubag as tatay. Panawa. Dagan naman. Ha? Dagan. Nagan lamang ko no. Asa ko kato, dagan ko kita. Apa ba yung gingan ay? Nga, nangiliki na ay. ano Liki Ito ko kay Bao. Tanawa lagi. Si nanay nakakita. Sila nakakita ng pabisita lang eh. Ibawa ito kang sasa kasi mana kasar ko makauli na ni sa kabuan. Sasara ba yun ay? di ay Ha. Liki naman na Tas, ngari handa na ngan hada na yan to tipak may bagito hada to gini kay Aling tipak nga na katong paglinog sila ng banggo nga taka bati. Kaya ito ang posian ng lipak mo. Maapod, Tipak. Kuyamo, nasaog. Ito, hindi po. Aw dagan naman tayo. Itong matumpag na. paagan ko ulit sa kami duwa takmagan. Hindi magawas ka. Di ka magsaba. Kami mo, kuhanin mo. Ang sang kan ng halubak yan. Nagawas ta tayo kay kuhan dahil sila yung nakakita nga na kuha na. Na lumpag. Natipak na. Kanana, kanang may kabilya, gagmay. Kanang kabila yung gagmay na ng trabaho na ng palpak ang trabaho na na. Ganay mong kwarta. Iwan na tigda Kaso na rin. siminto. Mangita pa ta kwarta. Kung na, madara mo sa pinisingan dito. Ano mo O pinisingan dito na pero pinisingan dito. Panisingan dito, mabagaon ra. Baga Pinising. kuwang magsiminto. Wapa ko yung pinising na ko paggasto kay mukha pagbunbun, mukha pagsiminto. Ang kagano dyan, nakuha dyan na alis ng kabilya. Balbagon dyan ng Kaya pinagalong balbag black. na, kasi balbag na. Alam na kuhan, sasa. Tabla. Magbalbag na hinon, biski nagkapakurinti na, magbalbag na. Oh, sige, ipabalbag nimo kay aron og makuan mapinising na. Ipaotro na po ng imong kuan. Kurinti. Kinahanglan nakalubong na. Bitaw, yusuf na pagtub, kuhan sa wire. Karon ikuan naman pod. Nara manastap lagi ko ani da. Otroho naman pod na. Manastap lagi ko. Lagi, manja kay ikuan na kay otroho naman ipagsud naman sila. Tubo. Kuya, magyagawa dyan, tumpagan ko diyan, ha? Lalo naman kagid hatay. Asang ko kagi? Atuli mo tos kalibangan no, boss. Iyaw. Nakita niya. Anto di makakita, di madusmo dato. Hindi, makatuda sa tiyan tupad.
guys, tatay kagyanan dito na eh. Jesus, gino ko bakilid. Oh, ganito Bakilid maligid. na mo, ligid. Kili ka Bitaw nag-gusto tatay kanya ko nung malikig ang bay matumpag. Ano sa magkagiagi. Nagiwi na bitaw na nahiwi na. Gani ba ko sa ring pisina rin dito nan. Di, pagbagyo po na, nalubag mo na pagbagyo. Wala man mahinang eh. Wala man niya makaya pag ibot. Pag-aatip ra. Pagkapot lagi, atop lagi da. Dito na. Pagbagyo na. Hasag di laman kay maghuat laman tala ni kuan magalindaha og. Asa din? Naway ko kayo. Sa pangagnanay Oh, gay maluoy ni Molin. na may Ginoo maluoy. Molin wag tagaan kag makadawat kag sweet trees. Nasa makasindol o buwan. Kasindog pinapil. Yamon. Sweet trees. Adawa. Sweet dari ang numero. Ada ampos ka Ginoo nga abas kag ba magapanglabang daghang labonon para makatigom. Mora man ay ato. Job order sa elektrisyan nga si Zamoy nag-installer sa imong sud sa bahay. Mora nga to subay lagi kuhaon. Oo, kay di man pud pwede og kanang di man pud na owner dito sa engineering og way job order ag katong nagtaon. Mao. Oo, kay unjag di man pud mo tuo nga kanang asa ba to basi kolorom ra.